Gawas ta. Eh, gusto ko makakwarta. Mag-trade ta ano, Mr. Trader. Mr. Trader! I'm here. Uy! Yeah. Gandang tropa. Oo. Oo. Gusto pa ko, sir. Padlat lang. Balik na ko. Crops ako. Bakit, sir? Nanong di mo, oh. Kaldero, maninon ako na pislit. Uy. Ano itong trader? Mr. Trader? Yes. Sir. Come here. Yes. I would like to trade. Yeah. Okay, bye. That's it. Ano ko'y kwarta? Anak ko'y 4 ka emerald. Ayun, katong isa pa. Nagri. Okay, see? Okay. Ilan man? Kailangan ako magawa sa silahan. Eh, kailangan ako og naka. Yes. Okay. Kada ka na nakagawas, eh. Gawas ko. Ay, kung ano na akong tungkal. Kahoy. Here we go, sticks. Be good. Oh. Okay. Ibutan natin para kay hindi ko mabutan yun. Okay, good. Very good. O, diba? Dre ang iron. Ay, ito yung iron. Dre. Ito ang mga nagtuturo, eh. Daw, mabutang ba ni? Ito. Dre, gusto ko mo ni. Dre, ko ulo. Water. Okay. Nandagapon. So, purpose na na. Ang pagkaroon. Gusto ko mag. Ang isulat. Okay.
Okay. This is the author's note. This is kaning libro ha ay may tungod sa akong activities buluhaton. Bisaya jud kayo, buluhaton. Kay libro kay may tungod sa akong buluhaton diri sa akong barangay. Barangay sa akong loy-anan. Pasumpay. Ang mga ibang ulat diri kay puro rated G ra kiyod. Kay unsa pa manggod, kay unsa pa ba ang SPG ani akong world? Wala, di ba? Hehe, medchara. Pero, seryoso. Unta, malingaw, pero seryoso. Mata ko na nato na ikipuno na dali. Pero seryoso, unta, malingaw, ramo, sa akong pang adlaw na aktibidades. Pero seryoso, unta, hinaot, nga malingaw o nalingaw ramo. Salamat kaayo sa inyong gihatag nga panahon para mo anhi og mulantaw.
sa ako ang adventures. God bless you. Ninyo. God bless ninyo. Purot. Buddies. Yours, Sergeant Box. Okay. Dedication to my subscribers. My sister Jovian and Jovelio, my Jove and brother Jove, my friends and to Jesus, my Savior. XOXO. Okay. Gabi naman di ay.